Hello guys, for this video day guys, kinakauna-una mig panggawas kay kanang laay bitaw niya kanang lamig iinom og bugnaw. So kauna-una mig adto mi sa kanang tindahan nga open 24/7. So kabalo na mo ana og unsa na. So nangadto mi didto uban sa kong bana niya nagpili-pili mig unsa nga juice ako ang inomon kay nang uhaw ba niya kanang lamig jud bitaw inom og kanang bugnaw. So dugay ko nakapili kay tungod sa kadaghan unsa pud nga grabe pud ni kadaghan nga pilianan maglibog na nauntag unsa atong pilion ani. So nagsige kog tutok-tutok aning uban juice nga kaning nasa ibabaw nya syempre i-compare pud nako ang presyo og kanang kuan ba pud ang presyo makaya ra pud sa bulsa ang giklaro nako din lagi kaayo maklaro lagi mo nang mo piyong nagamay imbis mo klarohon na hinuon. So naghuna-huna jud kog unsa akong pilion ani. So ako usang gipanan-aw tanan ug unsa jud maayo ani nga inomon kay kanang mo pili ra man tag isa mo na lisod kaayo no nang daghan kay pilianan niya isa ra imong paliton. So nuna ako nga kining good day pero kay sige naman kog inom anang good day nya gusto na pud ko mo testing og lain ko nga kaning Vitamilk kay murag wala pa ko nakatilaw. So ingon ko nga katestingan sa nako ning Vitamilk og lami ba siya og kanang unsa ni siya nga milk soya man siguro ni siya nara akong gikuan kanang isa nga milk nya duha man ako ikuha kay tong isa soya kaya ako nawala man akong bana sa akong likod nga akong gipangita na aray siya diri nagsige tanaw-tanaw aning nagaraya unsa daw sulod ani ko nga mani mana ana siya nga ay mani nga ang tana siya ay kani o kay halang nga pag nindot ko lagi untay nga pagtan-aw sa price namo kay medyo pricey man sa amo na lang giuli wala na mo na siya gipalit kay mahal-mahal man nga kanang murag gamay rag sulod murag alkansi nga lami gud unta pero sa sunod na lang kay kanang kuan man murag mag-alkansi ug kana mo atong paliton. So adto na pa-counter na mi so mao ra jud ni among napalit kaning duha ka Vitamilk ug isa ka junk foods na mura ni among napalit dere kay mura gyud pud ni among gianhi.